DXDC Radyoman Report. Gibarugan ni Southern Philippines Medical Center kung SPMC Chief Dr. Ricardo Audan na wala sila'y lapse sa seguridad subay sa nahitabong pagpangdagit sa 3-month-old baby. Giklaro ni Audan, wala sila'y tulubagon tungod kay dili usab admitted sa ospital ang pasyente ug nahumana ang pag-check up sa maong baby dihang nahitabo ang insidente. Muli lang sa security. In fact, nahatod si sa pikas mo, agi kay natin po. Tama may police outpost. Opo. Oh. May police outpost. Tapos, katong nagdagan siya, ipangita, gipuan man siya, gi-hold man siya sa among security. Ano, nagdadam ka, kaya nag-apat siya sa guard. Tapos kitanaw ang bata nakamot, kaya ginatangkaw man na kung na may respawn. Wala may respawn, kaya ilipat sa admitted. Yes, Doc. Oh. Yes po. Wala may mapi na dito lang sa nag-stay. Kaya dapat after on top check up niya, uli na siya. Wala may uli, nagsampay pa man dito. Sigo ni Audan, tungod kay dako kaayo nga pampublikong ospital ang SPMC, dili nila malukop og bantay ang tanan. Busa adunay dagang CCTV nga gimonta sa premises sa ospital. Samtang na-confine na karon ang baby sa SPMC, human kini na rescue niadtong Biyernes. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.